Paspas nga ng gawas sa balay kining mga tawo kay duol na kaayo ang kalayo. Makita nga dunay gipangit sa nga butang agi sa bintana. Sa laing video, baga na kayong itong mga aso ug ulbo na kaayo ang kalayo. Nahitabo kini sa Fatima Barangay 19B, Davao City, pasado alas 10 kaganiyang buntag, Oktubre 31. Narespondihan dayon kini sa mga bombero ug gipalong ang nagdilaab nga kalayo. Subay sa report, nagsugod ang kalayo sa balay ni Leslie Jan Sithar ug sumala sa usa ka residente, nag-spark ang plangka sa kuryente nga nakakabit sa balay ni Sithar. Kanang gikan linya sa sa poste sa balay, padulong na silang balay. Tuntunan lang padulong sa wala siya wala siya poste nga giputangan. Gitay lang niya sa santol. Nagatubo ang santol, nabira ang wire. Sa inisyal nga report, 5 ka mga balay ang gilamoy sa kalayo. 3 ka totally damaged ug 2 ang partially damaged. Wala hinoy gi-report nga nasamdan o naangin nga kinabuhi atol sa sunog. Samtang naugdaw sa sunog ang usa ka balay sa Kalinan Poblasyon, Davao City, kaganiyang 1:55 sa kadlawon, Oktubre 31, 2024. Subay sa report sa mga pulis, di pa nag-iyahan ng balay sa usa ka balo nga 52 anyos nga si Jocelyn. Narespondihan kini sa mga personay sa Kalinan Fire Station. Milungtad og halos usa ka oras ang sunog ug gideklara kini fire out alas 2:51 na sa kadlawon. 1.5 million pesos ang gibanabana ang danyos. Ginatino pa ang sinugdanan sa kalayo. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!